Lakay ato ti bisita tayo niya. Taga Digos. Oh, taga Digos in taon. Basin mabutang mi sa kuan ha. Sa may dito ba sa TV aon sa ba? Kasi nga talaga ante. Lakay apa nang tanis kay ta dati ipakita ko mga kaingingas na nga kasinsin na. Ati dala kay na eh. Ano palalan mo ba? Jeriel. Ako palalan ko. Ano yon? Ano pangalan niyo ba? Sky. Lakay nagturnok tayo ti papaya. Imula tayo di bangir ato. Di dalan. Ito laki di. Agin turnok ko ng mga prutas. Ito yung laki na eh. Kuatoy. Dates atoy, dates. Dates. Diyan ngay mula iti mga Arab country of lakay Saudi, Kuwait atoy. Dates in patubok ka nagtubo mo. Hi, welcome to my vlog. Uwi na ako. Kambal ni Sky lakay. Kambal ni Sky. Pero rupa ta. Ato medyo may isa ni. Dili na ni magdidi oy. Pero rupa ta. Di na ni padidi on. Bang, lantaw dira bang. Oh, sige po. Sky the first, Sky the second. Dali na dong. Nagtumugid ka dito. Ayan ako. Tiya. Pati nga di banget. Hotel na pagod nga di bang. Nama to? Digos. Pero pan sila bas. Ang pagkatan tayo. Sa matagbakat, sa pagkat ko yan. El. Nasalamat, Francis. Wanante. Alves. Wanante. Dire ako mag-cut na. Sige. Sa matagbakat. Oh, sige lang kay namay mo. Ang libod dire na bay libod dire. Ito yung lakay kakabsat ni nanay. Away. Nanti Norma. Tapos nanti Liklik. From Digos, USA. Digos City, USA. Davao lakay. Taga Davao da. Okay, balikan ko lang yan. Salamat kaayo. Oh, sige tayo. Alam to eh. Ingatan nawa. Bantay mo tayo. Adi, baga, kurang dapat dibaga. Nakay dumagas tayo ito gumatang tati. Iti bata lang ako. Si Dante Agpupa. Ito bali dalawa ka serve te. TikTok. Oo, balot lang. Bata din ako. Pag papatartal kami kami tatalakay.
Tagpisit si Dan. Uy. Sahon lang kabalot yay, day ka. Line lang te. Ang basta ang tao lagi. Naman. Madila kayo magpapakuha tayo. Magpapatardel tayo. Busy kami ito. May kaon tamig. Coronel. Ha? Di balabag mo lang dira. Madila kayo manta yun. Bosan na. Boss. Nakaing kabil ko aji sinsiday jay yung mamakan. Sama di nga makati aso magawat lakay. Ito gamin wala ka to lagpun na. Piaso natin. Yung nadorosok piaso may. Lagtun na. Awanti masidato yung damdama. Pantayo. Nakay ate ke kwa imula tayo ti kwatidalan. Kitaan tayo ni Skyta. Tumultulong nga gitkat iti mga water lily iti taltalon. Madi nga nag-iskwilan.
Nagabsinsi ka, ito nga nagdiretson. Dito muna ako, sabi mo. Dito muna ako. Nimbag nga gisa pala kahit at nagparaop tayo. Yung idikal man nagrugi kami ta na kami ata may sanay na ibus mi ngayon raupan at dati duwang mi silong naraupan tapos dati laplapan tayo nga talupay nga kastoy batog nga bunubon yung ti kuwet tila kay sa bali mading kasladading ko nga dapog ngay pero ito'y laplap kasanay kinumpay suna tila kay ti pinaglaplap. Parparta ka tila kay kisa di aji dapog aji sako. May tulong ka ninyo ta kuwata ko. Oh, sige. Sige. Pulatanan niya. Kay ati kuwata kaya binita yo hybrid atoy so nga adayo ti pinakaraup na tino dumakla to lakay
nagdadakpil tipon na. So nga dapat adayo iso na nga pinagrab. Balukpat kami lakay nga po pa. Pinayok mi lakay. Ito makatipid. Sa kami lang tinagraupon. Palubos na bigat baka malpas ato yung lakay ta. Napapartak na biti kakadwami. Doha kami lang ni Manong ko ti naindag. Lakay tinarapan. Aji duwa nga aji lakay nga silong. Dalpasan. Kaya spray tayo tikwa pang bisukol ka raop no madim nga sprayan lakay nga pang bisukol buson dati raop ta nagadula kay tikwa bisukol nga babatit pindaktal di kalman pa pinidpidot na ado pinatinabati lakay so sigudon tayo nga sprayan dure san nga nalpas. Tingnan laki ni nanay ko. Nanay ni bakit ko. Sabi ng siksikit na. Pila gani edad yun ay? Ah, Pila dun edad nyo? 58? 59. 59. Tadar pa lang di ko ano lakay. Harap na. Way mga asa pa idan kung ganun ka.
Bali kuan kami lakay, bali 5 kami nga nag-grab. Na ako na lang magkuha tong tubig. Ako na lang magkuha tong tubig. Okay. Lakpay lakay aja danom. Natila kay tatay aja ni sprak na. Nagkuha. Natay dagay bisukulnan. Namdamati la kay ate ti sprak pa. Ate ti madingan na esperan kin ata. Nag-surrender ni Manong Kulakay. Ibanog. Pero pares ko. Siklay ka na sakit ti sikat kaon. May kawaak. Mati lang ng lakay talong silong babatit. Atoy. Tapos ajay, banda na jay, kinajay lungog di jay. Bangir. At lang ti talong rarapanan. Napapartakat dagiti kakabsat na ni Bakat Kulakay. Nagraap. Rumarap nga talaga isuda. Adayo nga naparpartak da kanyami. Ayun nabannog. Nagsiti, malaki na eh, naabot-abot ng di makon. Ang dapat na dari kanyak na dati abot na ni atin ni. Iti aji ko dawa. Ay, Erik. Erik, kanjing remote na. Abot-abotan la kay. Kuha tayo pa ay. Ngerinda. Rurain mi lang suda la kada. Dati turon tayo. Kinati Royal Game Cook. Siguro. Oh, surrender na ako. Sakit ang hawak ko. Tigid na kaya. Ako magkuhan, pero magtabang-tabang na dito. Nakuhan pa dira nga purti ka tigatong kuandeng sabot. Bibigwan. Dira ta bunubon. Ang ginasurrender na ako nang baga kayo nga bunubon. Kaya palay pa. Ito sa kimong kamot. Dira mo. Purti ka pagos na. Ikaw na, okay ka lang, Nay? Kaya mo ba? Oo. Say, dahil mo ibo salon niya. Deng? Okay lang, Deng. Kaya lang, Nay. Pagkapon na, naman na na. Dali mo na to. Pwede kita binawal to. Dami lang ninyo. Si Mahal, magkano mong gapon dito siya na? Mana tanya, bay? Maliit naman to eh. Ramai naman. Ma. Sakit ka na ya? Isa man lang, Nay. Inuwan mo lang siyang damo nga tubig ah. Anong suntan boy? Madoy mo dalam mission kay. Banawon tayo suda di tanta. Nag-spray ak pila kay. Sabi ko, nagsurindira kon ta. Disikat ko na ikawa tayo di kalman lakay, nagrugi kami. Talo kami laang, nakapalpas kami ti duwa nga silong. Nung tatak ti napalpas may sa duwa. May sa duwa, 3, 4, 5. Baliin na matoy lakay. Kasi ni Apo ti malpas tayo. Nagsurindira ko.
natabad iti sikiton. So agkuaklanganan ag-spray pang bisukol. Ti sprayan talakay at iti danom-danom na ta dagita bisukol. No rabi dagita gwawarda. Adun to ti makandan no pabigat ta pilang spray nato. At iba mati spray may duwa. Yung mga ito ilakay na natay na gigi bisukol nan. Ilakay na yun. Natay dan lakay. Lakay may katalo ating kargata ti sprayerin. Bisukol na talakay na bisukulatan. Agwawarda ta maliuman. Ang ganda bisukol na lakay ni ajay. Mangmanganan. Ajay. So ti sprayen talong ito lakay. Ati ko laang. Titida nung nalakay. Kagawin na po. Sudah ka namang limpit aja pas. Ay, sudah ka namang limpasan? Gawitin lang kita. Ay, paki ko man nung yun eh. Agas. Paki abri man natin eh. Atin eh. Ay, madi. Takab. Dili. Baboy. Ay, madi. Dili. Tata manlinungan. Kamom na dapat kami. Idulin to pilang ating ko lakay. Agas dito eh. For safety purposes. Yun lakay. Kung lakay kasi na po nibigat isuda lang kanu nga mangkuan mangpalpasan nga apanaklat ta dita ta tumulong kinag-spray ti pang bisukol. Ta bali ni manong ko bali duwa nga aldaw nga iniyabak maisuna. Ta nusaksi kami nog pa kuha kami pilang lakay agpa awag natan agparaop agbayad kami piti ko ti 5,500 ti may isang hektarya. Ibig sabihin natin lakay ta 3/4 mga ita siguro ko mga manunong yo 5,000 mga iti 5 mil siguro lakay 500 ay 5,500 no 6,000 dito eh. Hindi lang sure lakay. 6,000 oh, 6,000 lakay iti may sector ito ibig sabihin iti kwa. Iti mga kwa. Iti mga 5,000 siguro. Medyo magpumurang no ag sobrang batit. Dala kay ta 5,000. Iti parte ayan may. Kasi iti pinagkwet lang pinagtantandan. Diyan mo lang ta kwa lakay no mabiboy atoy. No ita ayan yung numano ti may isang hektarya no paraap ka. Ta ito ayan may kasi iti presyo da 5,500 6,000 no adayo mo 7,000 si 7,000 mo kasi jay ta no kwa makakwada mat na kaminos damat ti panggasolina. Kasi iti kangina ti raop dito ayan may manipod di sumampat ato harvester nagdoble iti presyo. Sumantalang hindi lang kay manugan nung yun sobra 2,000 lang ya 1 to may sector sa iti. Diawan pa harvester la kay 1,200 lang gamit ti may isang hektarya. So nga nagrarap kami di batit lang ting kami. Tataka nag triplin san ti presyonan. Sinambot mo ti ko iti manalo na kay ngagpangina ta kasi garod sumambot ti harvester ang pagkitaon ti paggapasan dan. So nga daw ti agparaop pinangato daw mga insakto so nga no sapay lang ko mangumina ti rek ati duwa nga banos dito lungog ati lang tinababatin isuda lang tumang tuloy kanon na kay no bigat so nga
napakila ti kadwak na kuha kami. may kawaak kin gangti lang ngayon lakay ti video tayon. Salamat kini Apo Diyos. Salamat manang hanggang sa muli po. Bye bye.